Ang usa ka tawo makapanunod og balay ug salapi gikan sa iyang mga ginikanan. Apan ang Ginoo lamang ang makahatag kaniyag buotan nga asawa. So kung imong asawa or imong bana buotan, salamat yun sa Ginoo kay gikan kana sa iyaha. Ang Ginoo ang gahatag ana sa imuha kanang imuang asawa karon ug bana nga buotan. So no, ang giingon manggod sa panultihon jud, klaro kayo naagi ni sa Bible siya nga ang usa ka tawo makapanunod og balay ug salapi. So kana ato ginang mamana sa atong mga ginikanan sa mga kanunuan, pero ang buotan nga asawa ug ang bana gikan jud kana sa Ginoo. Ang Ginoo gyud gahatag kanato ana. So salamat sa Dios.